Nahibalo ka ba? Nga ang mga iring, bisan og dili maligo, makahinlo sa ilang lawas. Oo, kana mo'y pinaagi sa ilang dila. Ang dila sa iring, dunay mga enzymes nga makahinlo sa ilang lawas. Ug kana nga mga enzymes, makatangtang usab sa bisan unsa nga makadaot sa iring. Busa, ay ka balaka kung dili makaligo ang imong iring. Kay sumala sa pagtuon, 24% sa panahon nga mata sila, gamiton nila sa pagpanghinlo sa kaugalingon, pinaagi sa pagtilap sa ilang balahibo. Busa, kung nag-atiman kag iring, ayaw baya kalimot sa paghinlo pod sa imong kaugalingon. Kay kung dili, basi unyag mas hinlo pang iring kanimo. Hinaot na gustuhan ninyong atong topiko karon. Ayaw bayag kalimot sa pag-like ug subscribe ani nga channel para updated ka sa bag-ong topiko sa Nahibalo Ka Ba?